Tungod kay uso naman sad karon ang kalag-kalag, uso na sad ang mga istorya kabahin sa mga katingalahan nga mga panghitabo nga atong madunggan karon. Ug kasagaran niini, mahitungod gayod kini kabahin sa ting-abot nga kalag-kalag. Kini akong isa-isay kaninyo karon. Kabahin kini sa tinuod nga panghitabo nga akong nahiaguman nga bisan ako wala magtuo nga mahitabo kanako. Aron inyo kaning masabtan ang tanan, akong isa-isay kaninyo ang mga panghitabo nga bisan kamo dili ganahan nga maka-experience. Ako day si Brian. Nagpuyo sa usa ka lugar sa syudad sa Subo ug usa ka tinun-an sa kolehiyo. Usa ko ka tawo nga dili kayo motuo og mga kalag ug mga ungo-ungo tungod lagi sa nagdako ko sa syudad nga puno sa mga tawo ug kagubot sa palibot. Apan nagbag-o lang ang akong pagtuo tungod lang sa panghitabo nga dili kayo nako makalimtan sa tibuok nakong kinabuhi. Usaday ko katinun-an sa engineering sa usa ka universidad diri sa Subo. Daghang mga istorya ang nalakip ni ining universidad. Lukop na katong mga istorya nga mga katingalahan o dili mga katuuan. Sa unang ang ko sa kolehiyo, nahimo ko lang kini nga usual nga pagtuon. Musulod ka sa lain-laing classroom tungod sa lain-laing subject. Makabaton og mga higala og labaw sa tanan, suituhon ang mga lugar sulod sa eskwelahan nga sukad wala pa nimo maduhi. Nahimo ko ning routine matag adlaw hangtod na suweto nako sa mga lugar sulod sa eskwelahan. Sa library, sa lunch, quadrangle, faculty offices, ug ang administrator office. Og nakaila na sad nako ako mga maestro sa matag subject, og nasuod ko na sad kini. Kasagaran, mauli ko sa balay, gabi na kayo. Kay naman ko i-subject sa gabi. Mga 9:00 na ako mauli gikan sa eskwelahan. Halos tag-adlaw mo ni ang dagan sa akong kinabuhi. Sulod sa eskwelahan inigbuntag, ug mauli na sa balay sa tungang gabi. Apan usab ang dagan sa akong kinabuhi dihang usa ka gabi ana sa pagsulod ko sa akong katapusan nga subject. Mga 8:00 na kadto sa gabi ug nahuman og 9:00. Pagkahuman sa klase, nahinay nga ng gawa sa akong mga classmate. Ug ako lang ang nahibilin kay nagsuwat pa man ko sa mga homework nga anaa gisuwat sa board. Samtang ako nagsuwat ug nagtanaw sa board, dunay nabantayan ako mga mata sa kong kilid nga anaay usa ka binuhat nga sa pamayhon nako usa ka babae. Wala radyod nako panumbalinga ang usa ka babae to think nga basin usara kadto sa akong mga classmate. Hangtod nga nagdugay akong pagsuwat, nabantayan nako nga nahihinay na usab nga nanlimbawot ako mga balahibo nga muragwa ako kasabot og ngano. Sa dihang ako na untang lingion ang babae sa kong kilid, dako akong akurat kay ang babae nga akong nabantayan sa kilid, kalit lang nga nahanaw. Dako akong kahibulong kay nabantayan dyan nako nga adunay babae sa kong kilid. Pero paglingi nako, wala na kini. Maong nakadesisyon ko nga mugawas na lang sa classroom dala ang kahibulong og panlimbawot sa ako mga balahibo. Nang labay ang mga adlaw o ginahinay usab nga nawala sa kong nahuna ang mga nahitabo ni atong gabi una. Nibalik na sad ko sa akong kasagaran nga pagabuhaton nga mosulod og buntag og muuli og gabi. Pero dihay usa ka gabi ana nga samtang ako ni sulod sa usa ka pansayan or usa ka CR para unta mo tubag sa sugo sa kinaiyahan. Ako ra usang tawo ni adtong higayuna. Samtang ako naglingkod,
Nikalitlag panlimbawot ako mga balahibo nga murag ni balik ang sauna na akong nabatigan. Aduna ako'y nadunggan nga tingog gawa sa cubicle nga gipwestuhan. Tingog kadto sa usa ka babayi nga naghilak. Niaksyon ko kabalaka kay lalaki ang maong pansayan, pero adunay babayi nga akong nadunggan nga naghilak. Wala ko sabot sa kong kaugalingon, nga mura ko o gikulbaan og mayo. Pero akong gipaisog akong kaugalingon og may padayon gihapon sa akong gibuhat. Nang labay ang pila ka minuto, nagsige gihapon og gihilak ang mao nga babayi. Og ako sad nagpedayon ra gihapon sa akong gibuhat. Samtang ako nagtan-aw sa ubos nga bahin sa cubicle, wala nako damha ang akong makita. Nakita nako ang usa ka tiil. Nga tansya nako tiil usa ka babae. Nagkadugo kini nga nagbarog sa tubangan sa cubicle nga akong nahimutangan. Tungod sa akong nakita ni samot ang akulba nga akong gibati o niadtong tungura, wala ako kahibawo kung unsa akong buhaton. Gipiyong ko nga akong mga mata, nga basin o gilamat ra ko. Gibalik ko pagbukas ako mga mata, ug sa pagtan-aw nako og balik, wala na kini. Nidali ako paghuman sa akong gibuhat sulod sa cubicle sa pansayan o gisulob pabalik akong maong. Tungod sa tumang kahadlok ni gawas ko sa pansayan og walay lingi-lingi ni dagan og palayo. Wala akong mahimutang sa akong nakita og nagsigi og pangutana kung unsa to. Yan ang pagkabuntag ana, murag wala ako sa mood nga mosulod sa eskwelahan tungod sa akong nakita niadtong gabi una. Mura ko gilantan. Mao nga nakadecide ko na mo-absent na lang atong tungura. Samtang ko nagpahuway, gibati ko ang kaduka hangtod nga nakatulog ko sa akong higdaanan. Samtang ako natulog, sa akong damgo na usa ka estudyante nga babae nga gwapa ang nagtawag nako. Usa sad siya sa tinun-an sa maong universidad. Sa akong tan-aw, estudyante siya sa nursing base sa iyang gisulob. Nagputi siya og sanina nga kutob sa may tuhod dapit og naay dala nga bag. Na siya sa usa ka room sa 3rd floor sa usa ka building sa maong universidad. Sa akong kakuryoso, akong giduol ang maong babae. Og sa pag-alto nako sa room, ako nang nakita ang maong babae nga nagbarog ibabaw sa bintana og murag mo aksyon og layat. Sa tuman kong kabalaka, ako untang pugngan ang maong babae sa paglayat. Pero uwahay na ang tanan. Nilayat ang babae sa walay pagduha-duha. Dito ako nakita ang bali-bali nga lawas sa babae ubos sa mga building nga nagkadugo. Sa akong kahadlok sa nitabo, nakamata ako sa akong damgo. Nagmata ako sa akong damgo nga puno sa singot ang nawong og ulo. Mong nibarog ko og ninom og tubig. Niadtong tungura wala gyud ako makatarong sa akong pagtulog. Og ni anang pagkabuntag ana, nakadecide ko na mobalik na og sulod sa akong klase kay medyo nauli-ulian naman akong lawas. Dito sa eskwelahan akong giwala sa akong nahuna nga akong mga nakita sa akong damgo og nag-focus na lang ko sa akong pagtuon. Nilabay ang mga adlaw og nibalik na sa kalagsik ang akong kalawasan og nibalik na kini sa normal. Dayo sa kaadlaw ni ana, sa among eskwelahan na ay gipabuhat among maestra nga project. Medyo lisod-lisod sad. Mao nang naabtan mi og gabi sa room. Tungod sa kakapoy ni decide ako mga classmate nga manggawas usa kay mopalit og pagkaon kay gikutom. Niadtong tungura ako na lang nahibilin sa morom. Samtang ako nagbuhat sa mong project, aduna ako'y nadunggan nga tingog sa usa ka babae.
Naghilak ini. Murag sa kong tanaw na dapit sulod sa cubicle sa among maestra. Tungod sa akong kakuryoso kung giadto ang cubicle sa among maestra para tan-awon kung kinsa ang naghilak. Samtang ako nagpaduol sa nimutangan sa cubicle, nagkakusugsad ang kulba sa akong dughan. Unya na nimbawot ang akong balahibo. Diyang nana ko sa cubicle, akong gitulod ang pultahan ini. Unya sa akong pagtulod ni sugat sa akong pananaw ang usa ka babae nga nagbarog. Nagkadugo ang nawong ug lawas niini ug nagdugta na. Itanaw kini kanako nga naghilak og nangayo og tabang. Tungod sa akong tumang kahadlok, nagkurog ko nga murag wala kalihok sa akong gibarugan. Nakita sad nako ang nagkadugo nga babaye nga murag naglakaw paingon kanako. Dili ko kalihok sa akong gibarugan nga nagtan-aw sa duguan nga babaye nga nagpaingon ako. Nakahinumdum ko sa gisulti sa akong lola sa una nga kung naa gani kay makit-an nga mga kalag, imo lang ipiyong ang imong mga mata. Kung mo to akong gibuhat, akong gipugos pagpiyong akong mata, bisan nagkurog nako sa kahadlok. Bisan og nagpiyong nako, nadunggan lang gihapon nako ang babaye nga naghilak nga nangayo og tabang nga murag nagkaduol lang tingog. Sadyang wala nako nakadungog og tingog, gihinay ko pagbuka nga akong mga mata og nipasutoy ko og dagan paingon gawas sa mong room. Diyang nahilayo na ako. Akong naabtan akong mga classmate o maestra. Nagkurog ko nga niduol kanila o gisugilon ko ang tanan nakong nakita ganiha. Murag sa dili sila makatuo sa akong gipanulti kanila, kay sukad wala agayod sila kasuway o kita og mga kalag. Ila kong gitan-aw ni atong tungura og nag-ingon nga nang hadlok lang ako nila. Ila kong gibiyaan sa akong nahimutangan og namalik sila didto sulod sa among room. Nahibilin na lang ko usa sa akong nahimutangan nga nagkurog gihapon tungod sa tumang kahadlok. Mao nga nakadecide ko na muli na og dili na mobalik pag-usab sulod sa among room. Pagkabuntag ni Ana sa akong pagbalik sulod sa eskwelahan, nagpangutan ako sa mga tawo nga dugay na nga nagtrabaho dito sa eskwelahan. Og dinhi akong naila-ila sinang sising. Dito akong gisugilon kaniya ang akong mga nakita mahitungod sa usa ka babaye nga nagadugo og nangayo og tabang. Dito iyang gisaysay nga ang babaye nga akong nakita kay usa ka estudyante sa nursing nga nagpakamatay. Nilayat ko no sa usa sa mga building sa eskwelahan. Pagkadungog nako nanlimbawot gayod ang mga balahibo, kay ang iyahang mga gipanulti mao gayod ang akong nadamguhan kaniadto. Iyaha pa jud gisaysay ang pangalan sa maong babaye. Siya si Mary. Isamot pag-ayo akong kakulba kay ang pangalan sa maong babaye tugma gayod sa babaye nga naa sa akong damgo. Iyahang gisaysay ang panghitabo nga ang rason nga nung nagpakamatay ang maong babae kay wala kadawat nga nahagbong sa usa ka subject nga mo'y hinungdan sa iyahang pagkataktak isip usa ka scholar sa maong eskwelahan. Pagkadungog ko sa iyahang gipanulti, instead nga mahadlok, nabati ko ang tumang kaluoy. Nisantop sa akong una-una nga kung magpakita siya pag-usap, ako siyang pag-aistoryahan. Hangtod nga pagkaugmaana, pagkahuman sa akong katapusang klase, nakadecide ko nga moadto sa lugar kung asa dapit nagpakamatay si Mary. Nisaka ako sa building room 301. Sa pagsulod pa lang nako daan sa room, nabati na nako ang kabugnaw sa palibot.
nga murag lahi ra ikumpara sa ordinaryo nga hangin. Dito usab akong nabatsyagan nga namarog ako mga balahibo nga timaan sa tumang kahadlok. Sa akong pagtanaw sa palibot, ngit-ngit kini, og timaan nga wala na'y mga estudyante nga makita. Gilibot na ko akong mga mata sa lugar og didto akong nakita si Mary sa usa ka side sa room nga nagbarog. Ako siyang gisultian kung unsa ang tuyo niya nganong sa ako siya magpakita pirmi. Nisulti siya nga ganahan siyang mangayo og pasaylo sa iyang mga ginikanan. Nisulti siya nga ganahan siya mangayo og pasaylo sa iyang mga ginikanan tungod sa iyang gibuhat nga pagpakamatay. Og dito iyang gisugilon nga tungod sa pagkabagsak niya sa usa ka subject, hinungdan sa iyang sobrang pagkadepres nga mao hinungdan sa iyang pagpakamatay. Ug human ni atong istoryaha, nikalit lang siya sa pagkahanaw og wala na magpakitag balik. Pagkabuntag niya adto akong gipangita ang mga ginikanan ni Mary ug nakita ko kini sa usa ka barangay sa syudad sa Sugbo. Dito akong gisugilon kanila ang pagpakita ni Mary kanako o ang pagpangayo o pasaylo niini tungod sa iyang pagpakamatay. Pagkadungog sa iyang mga ginikanan, grabing paghilak ang akong nadungog kanila. Timaan sa grabing pagmahal nila sa ilang anak. Human dito, nagsabot sila nga maadto sila sa minteryo para bisitahon ang ilang anak ug maghatag og pag-ampo alang sa kapahulayan sa iyahang kalat. Pagkahuman ni atong higayuna, wala na gayod nagpakita pa si Mary sa kuha. Ug nibalik na sad sa normal ang dagan sa akong kinabuhi, isip estudyante ug isip usa ka buutan nga anak sa akong mga ginikanan. Ug mao kadto ang makahadlok nga istorya nga akong nasinatian sa dihang nagtungha pa ko sa kolehiyo. Hinaot nga makuhaanin ninyo og pagtuon o pagtulunan. Daghang salamat.